Bigyan na ugma. Gabi ka tirador. Asam lagi kawat ay. Kita deh, jadi mau kau deh. May gani, bisig din na mabali. Ben, Ah. di maging nang bitatan ka. Makakaunsan mo na yung isda. Luy kay nang tatay ko na ano. Biji lagi. Di, paulit ko naman ni ma'am. Alang ya mga badyaw kay nong makakaon makasana ya. Ako sa ako. Lapo-lapo. May gani masugba. Pero mabali, pero naisda di masugba. Na. Di mabali pala igit. Para iha kayo makuan maka. Yawa hilas kay isda. Yo. Mahal ba yung kilo na bay? Di lagi din siya. Pero sa Manilag Cebu na gyatay di ta kakaon na nay. Tamban gyud dapat ni 200 gani. Agi. Dubok pa jud kana pa jud kanang dubok kanang busdik ng tiyan ba? Lagi video. Pasar na kasi makon. Dito na ako at sa ako. Ako rin pasa si Makol. YouTube. Dili man ni live kay ako rin pasa si Makol. Sa YouTube ba? O lagi, pwede na butang. account sa Pwede na butang sa YouTube kay. I-download na sa akong YouTube guys. Si Castel pwede na. Musika. Di. Sa Dili ka ba sa mo download ba? Oh, viral ako now. Uy, humanami day. Putang nga na sa Suki dito kantina. kaya pa moto. Aron. Ang suki. Ang batas ako. Manalaway. Putang nga na kong signal. Pagol, ipalike og comment pila bayad sa like og comment eh. Ang like o Gis lang yaw. Si Pinta. Yaw kada ko 50 pa gyud. Ako ba lang si Aman? Aman pangitaon. Bisag pila lugar ka like og comment lugar. Ay, ana pagkadurian niya. Gay kana niyo na. Di mo kong kaugurian na. Sa YouTube account. Di ko ganun sa alam. Duberte sa YouTube. Salvador Duberte. I-like lang. Wala ko nagampanya. I-text lang kung asa mo kay padatanta mo sa inyong Kusininta. 50. Kaya ba na datos vlogger? Daw, mama tatay, ano uso karon te? Karing naong nako. Barko. Dili kyo kay kapoy edit kay. Gihanyo Hago na ka ni dito. 1 million. Wa Oh, ko pwede, musukot. Ikaw Wala koy kamera nga nindot man, mbot na kapuhon Imong mo daw makwarta. hanyo og 1 million pero imong daw ito lubot ibutang. Ikuan mi sa mong suki kung payag sa motor. Oh. Ayo toy bog, lain mo kaya to. I-download na dong. Oh, download lagi. Ato sa